Tungod yun yung mga tabi sa kong silingan. Kining ang yuta sa kong apuan. Labi na yun ang number one. Ang sapa nga ginadili ang pagpanguha sa mga bato o graba para nga dili magdaot sa kinayahan kung abot manggaling ang ulan nga grabing kusuga mapareha to ni aging mga buwan o tuig nga ang mga tao pati pagkaproblemaha kaya ang ilang mga balay ng lutaw tungod sa kadakos tubig. Kining mga tawhana di kasabot bisig sa istorya nga ang kaning untang sapa dili ni angay kuhaan labi nagsama ni aron tinginit kay inig kalit sa uwan madaot ang tuas kinaubsan ang kainiyahan ay pasanginlan. Mauna sila gihimo na nila lang pangwarta ning sapas kong lolo mao day nga ingon tong mga kusilingan na kanarabang yuta si mong apuhan number 1 ang sapa kay natunga man eh maoy gihimong paningabuhian sa mga katawhan mga baili kayo karon kinakahibaw naman ko naidaghan kayong nagpundok-pundok ng mabas. Imposible kayo. Ang tag-iya na nanguha ng basa kong lolo. Dili bubalik. Bubalikon gina nila. Kailan namang ipundok. Ha! Ibaw-an tamo ron. Pakiton tamo unsa masuko. Ang apo ni Lolo Dupyok nga mao si Tutong Tugsok. Pitigin mo na ko ron. Basta masakpan tamo. Ha! Wa pa mo kakibaw. Unsa ko kamaldito rin sa mong lugar. Oh no! Kasi kayo banto. Kaya kanagon siya kong lolo. Purti masagin ang talawana. Muna nga daghan kay piyado. Ambot o kinsa kay gibinla niya ninyo taaron. Kay tugay mo sa kong nawa. Dito mo kong nagpuyo sa amo ang pikas yuta sa laing lugar kay ano kung sa kayo maorgyapon. Di pang buldos. Unya way income. Karon kini mo ako ang tumong og tuyo ron dire kining yuta sa akong lolo. Nga na isa pa. Nga gibawal gini sa gobyerno ang pagpanguag bas. O di ba ka ng mga graba. Nang napangwartahan niya ako kakwarta. Hayahay nila. Bantayan ko to. Kinsay nanguha ning bas ko lolo. Purbida. Taghanan akong kwarta ng dawat. Gidawat na ko ang down payment sa akong amigo na nagpabuhat og building. Magpa-deliver sa nako usa ka libo kasako nga graba og bas. Karon, simpre. Kini ang yutaa nga gipiyal ni Lolo Dokyo din ako. Ako aning pahimuslan. Ang sapa, hutdon ko nikuha ang magraba og kini mga bas. Inayag ug dili inayag. Kini pagkatahan ako, mao gini ang nakapadag padato nako. May gani kay ako mo'y siguradong sinaligan ni Dokyo aning ihang yuta. Mao nga karon hing asinso kog mayo, hing dato kog mayo. Bisan akong pagpamuhi og baboy kay perti maging pagka surti apo nako bisag himahan ang laog pero wa may problema kay ang laog mapalit naman ako sa halin sa kong yuta nga gipiyal rin akong Dokyo. Mao ang baso graba mo'y akong punting ron hutdon akong pagtapok daan nya human magpa-order kog daghang sako kay akong punon kay i-deliver na yan ako sa building nga Tres Indanas nga ako ang giorderan. Wow! Kwarta na sab. Mao si Dokyo, tigaan ko na itong 600. Ilain ko ng 600 daan. Paghuman, kining usa ka bandol nga nilibo. Siyempre, ako ana ni. Magdali ko, at ko sapa. Magkalingaw kong tapok dito. Kito ako'y tinapok. Gamay pa man to. Punaan ko itong daghan. Inita pa man, oy. Di ani ko napita landong magtapok-tapok. May nidripita kay landong. Di ko magbuhat sa init kay lison kayo. Madato pa tao niya, black taog skin. Kinahanglan nga dato gani ka, white kag skin. Mao nga karon daghangi ko pa tao, di ani ko magtapok. Itahayod. Oh no. Aha. Ikaw rin mo tigkuha dire sa mga bus o graba sa akong lulo, ha? Isa may mong lulo? Nalimot ka na ang akong lulo mo tagkiyanin sa paa. Hantod ka ng babaw. Ka ng mga dakong patag diha. Si Lolo Dokyo, ha? Si Lolo Dokyo? Oh, naay apo? Ako'y apo niya. Nagikan ko sa pikas. Laing lugar sa iyang kayutaan. Kay akong dipadlong sa dito ang tigbuldos. Iya lang gimina.
Pero ang resulta na minatay himong minteryo. Imposible naman bay. Nga naay apo si Dokyo. Kay abi nimo kung sa to si Dokyo. Mistisong katsila to. Kunya ikaw, mistisong amo nga apo. Imposible kay na di ko katuwa na. Anong dili makatuo? Nga ang iyang anak na minyo mag-unana nga babae. Maunay ako yung resulta. Naliwat to sa inahan ako. Pero ang anak ni Lolo Dokyo, nga akong papa, puting taasa. Taas ng ilong puti kay mistisohon. Di ko katuuan nga naay apo si Dokyo. Di ka mo Kay tuwa. wag gigisgutan si Dokyo sa pagbabantay niya ni Yuta nga nasa apo nga manunod ani Yuta. Di ka mo tuo. Pakito, di ka sa idi. Unsa man na dahil si Lolo Dokyo, oh. Anak. Oh. Kadakuan ang Dokyo. Di lagi. Kay kini imong picture. Layo na kayo sa imong apuhan. Hingkatan man din ang ilong ana. Astilan ni mo. Ay nalaglik ramo. Kay nasakpa na ka. Sugod karon. Kay nganlan nga ang tanang abot ani imong ihatag nako. Ha? Bilhat. Ihatag ako nimo. Ha? Wa ka kibaw nga ako'y sinaligan nga maoy magbantay o piyado aning maong yuta. Unya ka rin, ikaw na hinuon maoy. Magbuot nga ako ra ka. Ngano man nagsinaligan ka? Silbi po na ko yung mong amo kay apo ko. Uy. Ha? Apo ka? Ang kanang apo, igo ra na magsunod sa mga kabutangan si apuhan kung patay na. Pero kay buhi pa man, sulugoon mo, akong piyado, Uy, mo ka man ninyo pita, kay ako may piyado. Apo raman ka. Di pa ka pwede mo nunod kay buhi pa yung mga apuhan. Maong busa karon ikaw. Ang ayaw ning buhaton nimo, kay parang makakwarta kag sama nako, nga daghan kay kong kwarta. Ako ubas. Ako ka. Kaya ako'y manguntak dito. Naunsa na hinuon ni. Ako'y simi tag-iya kay apuhan ko o apo ko sa akong apuhan. Unya imo na nung sugon pagpatapok. Nya pagpili. Mura nilog ako'y nangawat ani. Mangawat man ka. Nga igo naman ka gisugo na ko kay apo man ka. Sulugoon ka. Ako mo'y piyado. Mo'y singbi. Mo'y kaduhang tag-iya. Asa man labawan ang piyado o apo? Labaw ang piyado. Kay kanang apo, manunod na siya kung patay ng imong apuhan o 16 pagtapok diha. Oo ba? Oh. Sige, kaya kung balikon. Kaya mang muntak pa ko dito. Kaya dagang pasok laban dito. Sige. Pagdali. Hasta buanga. Labaw din ang piyado kay sa apo. Ang apuhan. Mismo ang akong kugalingon mo'y tag-iya. Unya, piyado siya. Labaw siya. Oh, saan mo kinagam siya kwarta? Parang may likrama. Matapok lang. May bawa ko mga Kita ko katapok ani. Dahil siya sa kwarta. Mahala rin. Saan ko niya ay?